2 Mga Hari 25. Sa ikanapulo nga adlaw sa ikanapulo nga bulan sa ikasiyam nga tuig sa paghari ni Sedekias, misulong si Hari Nabucodonosor sa Jerusalem uban sa tanan niyang kasundaluhan o gilibutan nila kini. Nagbuhat silag mga damba libot niini. Gilibutan nila ang syudad hangtod sa ika-11 nga tuig sa paghari ni Sedekias. Sa ikasiyam nga adlaw sa ikaupat nga bulan, grabe na kaayo ang gutom sa syudad ug wala nay makaon ang mga tawo. Unya ang kota sa syudad gibuslutan og pagkagabii miikyas ang hari uban sa tanang sundalo niya agi sa pultahan tunga-tunga sa duha ka kota duol sa tanaman sa hari. Bisag gilibutan sa mga taga-Babylonia ang syudad. Didto sila padulong sa Araba. Apan gigukod sa mga sundalong taga-Babylonia ang hari og hiapsan siya didto sa kapatagan sa Jericho. Ang iyang kasundaluhan nagkatibulaag pagpanagan. Unya nadakpan nila ang hari o gidala nila siya ngadto sa Ribla. Diin didto si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia o gisilutan siya ni Nabucodonosor. Gipatay nila ang mga anak ni Sedekias sa atubangan gayud niya o gilugit nila ang iyang mata o gigapos siyag kadena o gibihag ngadto sa Babylonia. Sa ikapito nga adlaw sa ikalima nga bulan sa ika-19 nga tuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babylonia, si Nebuzaradan ang kapitan sa mga gwardya sa hari sa Babylonia miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo sa Ginoo ingon man ang palasyo sa hari ug ang tanang balay sa kadagkuan sa Jerusalem o gilumpag sa mga taga-Babylonia nga kuyog ni Nebuzaradan ang mga kota nga naglibot sa Jerusalem, ang mga tawo nga nahibilin sa syudad ug ang mga sundalo nga mitipon sa kasundaluhan sa hari sa Babylonia ug ang uban pang mga tawo gidala ni Nebuzaradan ngadto sa Babylonia. Apan gibilin ni Nebuzaradan ang mga kabus kaayo aron mo'y mag-atiman sa mga parasan ug aron maoy mag-uma. Gidugmok sa mga taga-Kaldea ang mga haliging bronse sa templo sa Ginoo, ingon man ang mga tungtunganan ug ang bronse nga tangke sa tubig. Gidala nila sa Babylonia ang bronse. Gilakip nila pagdala ang mga kulon, pala, ug ang mga igpapalong ingon man ang mga sulanan sa insenso ug ang mga galamiton nga bronse nga gigamit sa mga pari sa ilang pag-alagad sa templo. Gidala usab ang mga sanggaanan sa baga ug ang mga panaksan. Ang tanang butang nga hinimong bulawan ingon man ang hinimog plata gidala ni Nebuzaradan. Dili matimbang sa kabug-at ang bronse nga gigamit sa duha ka haligi, sa tangke o sa mga tungtunganan nga hinimo ni Solomon alang sa templo sa Ginoo. Ang gitas-on sa usa ka haligi 8 ka metros ug sa tumoy niini may daw ulo nga bronse. Ang gitas-on sa daw ulo nga bronse nga usa ug tunga ka metros ug gilibutan kini og daw mga bungas sa granada nga lunlon bronse. Gidala ni Nebuzaradan si Iyas ang pangulong pari ug ang iyang luyo-luyo nga si Sophonias, ingon man ang 3 ka gwardya sa pultahan. Gidala usab niya ang usa ka opisyal sa syudad nga maoy nangulo sa mga sundalo uban sa 5 ka magtatambag sa hari nga didto sa syudad
ug ang sekretaryo sa Pangulo sa kasundaluhan nga mao'y nagtigom sa katawhan, ug ang 60 ka tawo nga nakit-an didto sa syudad. Gidalas sila ni Nebuzaradan ngadto sa hari sa Babylonia didto sa Ribla nga sakop sa Hamat, ug didto gipapatay sila sa hari. Busa nabihag ang katawhan sa Juda. Kitudlo ni Hari Nabucodonosor nga gobernador sa Juda si Gedalias nga anak ni Ahikam ug apo ni Safan, ug gihimo siyang tigdumala sa mga tawo nga wala bihaga ngadto sa Babylonia. Sa pagkabalita niini sa tanang mga kapitan sa mga sundalo nga dito sa gawas sa syudad, miadto sila kang Gedalias didto sa Mispa uban sa ilang mga sakop. Ang mga kapitan mao sila si Ismael nga anak ni Netanias, si Johanan nga anak ni Karyas, si Siraias nga anak ni Tanhumet nga taga Netofa, o si Jasanias nga taga Maaka. Giingnan sila ni Gedalias. Ayaw ka mo kahadlok sa mga opisyal nga taga Babylonia. Pagpuyo lamang kamo dinhi og alagarin ninyo ang hari sa Babylonia og walay dawtang mahitabo kaninyo. Apan sa ikapitong bulan, si Ismael nga anak ni Netanias nga anak ni Elisama nga kadugo sa harianong banay sa Juda, miadto kang Gedalias kinuyugan ug napulo ka tawo ug gipatay nila si Gedalias, lakip ang mga Hudiyo ug ang mga taga Babylonia nga uban kaniya didto sa Mispa. Unya ang tanang tawo lakip ang mga kapitan sa mga sundalo nangagiw ngadto sa Ehipto kay nahadlok man sila sa mga taga Babylonia. Sa ika-27 nga adlaw, sa ika-12 nga bulan, sa ika-37 nga tuig gikan sa pagkabihag ni Joaquin nga hari sa Juda, gibuhian siya ni Ebel-Merodach, ang hari sa Babylonia nga nagpakita kaniya kaluoy. Mao kining panahona ang pagsugod ni Ebel-Merodach paghari. Maayo ang iyang pagtagad kang Joaquin o gipasidunggan niya si Joaquin labaw sa ubang mga hari nga didto sa Babylonia. Busa wala na magsulob si Joaquin og biste sa priso. Nagkaon siya dungan sa hari dito sa palasyo sa tibok niyang kinabuhi o gihatagan pagyud siyag magasto matag adlaw.